ang mga bug-os nga hinigiban sa Dios. The whole armor of God. Atong isulob ang tibuok nga hinigiban sa Dios. Ephesians chapter 6 verse 10 down to 17. Number 1, the belt of truth. Ang hawak nga binaksan sa bakus sa kamatuoran. Busa barog nga inyong hawak binaksan uban sa kamatuoran ug nagasul-og sa panalipod sa lughan nga pagkamatarong. Ang belt of truth mao kining kamatuoran nga ato ang nakitaan ug nahibaluan sa diyang niduol kita sa tinuod nga Dios. Ang kamatuoran diha sa Biblia kung unsa ang giingon niini. Busa isulob na to ang bakus sa kamatuoran. Ang kamatuoran atong ipakita nga bisan asa kita moadto ug diin kita moadto, makit-an ug mahibaluan kini sa mga katawhan kung unsa ang klase nga kamatuoran nga ato ang nahibaw-an na angkon. Ug usapod mga kaigsuonan, kung unsa ang kamatuoran nga imong nahibaw-an karon, kinahanglan imo kang isugid ngadto sa uban. The belt of truth. Number 2, feet preparation for the gospel. Ug ang inyong mga tiil sinuluban sa pagpangandam sa mayong balita sa kalinaw. Mga kaigsuonan, kita ang gigamit sa Ginoo aron makabalo sa kaluwasan. Makabalo kita sa gitawag og maayong balita ug usa ang atong mga tiil nga atong andamon ug gamiton aron sa pagsangyaw sa among balita ngadto sa tibuok katawhan. Ang gospel mao kini ang pagkamatay, paglubong ug pagbanhaw ni Ginoong Kristo nga buot isangyaw sa Dios sa iyang mga katawhan ngadto sa tibuok minugna nining kalibutan. Mao na isip pinili sa Dios kita ang gitugahan aron modala niini ngadto sa tibuok kalibutan. Ang mga tiil sinuluban sa pagpangandam sa mayong balita. Number 3, the shield of faith. Ang tamig sa atong pagtulog. Labaw sa tanan, nagadala sa taming sa pagtuo, diin pinaagi nini kamo makahimo sa pagpalong sa tanan nga nagkalayo nga mga udyong sa dautan. Mga igsuon sa makanunayon ato gayong isulob kanunay ang taming sa atong pagtuo nga mao'y atong hinigiban batok sa atong kaaway nga mao ang dautan. Mauna ampingi ang imong pagtuo. Igsuon, tipigi ang imong testimonya. Aron dili ikaw dali nga mapildi or mabuntog sa imo nga kaaway nga mao si Satanas. Hinuon ang angay natong buhaton ato kining palig-unon tungod kay mao kini ang atong taming, tungod kay mao kini ang atong sagang batok sa dili nato makita nga kaaway nga mao ang yawa. The shield of faith. Number 4, the helmet of salvation. Ang helmet sa kaluwasan.
ug dad-a ang helmet sa kaluwasan. Ang tibuok rason nganong ang usa ka tawo nagpadayon sa pagpangalagad tungod sa dako nga kaluwasan nga iyang naangkon pinaagi sa pagtuo diha ni Ginoong Hesukristo. Angay na tong hibaluan nga kining klase nga kaluwasan dili tiaw nga kaluwasan tungod kay iya kining gipakamatyan. Mao na ikaw igsoon, gi-encourage ti ka tarunga paggamit ang imong kaluwasan. Ipakita kini ngadto sa tanang katawhan na ikaw usa nga katawo nga luwas pinaagi ni Kristo Jesus. Ampingi ang imong testimonya o tagay importansya ang maong kaluwasan nga dinhi pa ka sa kalibutan imo kining suklian pinaagi sa pagpangalagad diha sa buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. The helmet of salvation. Number 5, the last, the sword of the Spirit. Ang espada sa Espiritu. Ug dad-a ang espada sa Espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao kini ang atong taming batok sa kaaway. Mao kini ang atong gamiton pangontra sa atong dili makita nga kaaway. Mao kini ang nagsilbing atong armas aron makasukol kita sa bisig unsang klase nga kontra nga malirong kanato meaning kalibutan. Si Joshua nagingon sa Joshua chapter 1 verse 8, kini nga pulong dili mo bulag gikan sa imong mga baba, kung dili mao kini ang atong guide sa atong kinabuhi sa adlaw man ug sa gabi aron ang ato ang kinabuhi maging mauswagon. Ang pulong sa Dios mao kini mo palig-on kanato sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Busa makanunaya ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. The sword of the Spirit. Busa mga Kristohano, sikrito aron dali mapukan batok sa kaaway nga mao si Satanas. Isulog ang tibuok armaruda sa Dios o aron ikaw makasukol batok sa imong kaaway.